Mayong buntag sa nagtuon pa ko sa teolohiya sa Cagayan de Oro. Naitabo nga dunay duha ka spiritual directors nga nanguban kanako mga Hisweta. Doon na sila'y kumon nga pahimangno o pagpahinumdum diya sa pagkapari. Ano na kung kailan mo ni Father Macchio sa Society of Jesus o si Father Al Nudas. They happen to be my spiritual directors. Ang kumon nga ilang pagpahinumdum kanako labi na diha sa kinabuhi sa pagkapari. The greatest celebration is the celebration of the sacrifice of Jesus. Ang pinakalabaw nga pagsaulog ubat sa pagpasalamat ang kasaulugan sa sakripisyo ni Kristo mao kini ang santos nga misa. Kanunay ang pagsaulog sa anibersaryo sa ordinasyon sa pagkapari. Of course, pare man nagyod ang pagsaulog sa misa. Baniana ang pagpasalamat di lang siguro pinagi sa mga pagkaon o sa mga material ng mga butang, ang pagpasalamat diha sa kalipay nga nabati o nadawat kagasa o grasya sa bukasyon nga naagayod mabati sa kinahilad man sa kasing-kasing. O niini kanunay yung pagpahinumdum sa kaugalingon ang pulong ni San Lucas diha sa giingon sa kapitulo 17 versikulo 10, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Isip mga inordinahan, mao gyud kini ang hagit sa kinabuhi, ang pagkasulugoon. Baniana ang pagpadayag pagpaambit sa kinabuhi, ang katungdanan magsubay, magsunod, magpaambit og labaw sa tanan, magpuyo sa kinabuhi sa nagsugo sa pagpahitabo sa maong katungdanan. Uban sa pagpahinumdum sa maong gasa sa bukasyon sa pagkapari, ang mga pulong ni Mother Teresa of Calcutta diya sa pundok sa mga kaparian nga iyang giingon, give us Jesus, only Jesus, always Jesus. Ang dako nga hagit labi natong mga binunyagan isip mga Kristiyano mao ang pagdala o pagpaambit kang Kristo sa matag usa kanato. Gisaulog ang pagpasidungog ni San Andres Apostol karong adlaw. Dili siya parehas sa ubang mga apostoles nga daw sikat sa nagkanilain nga paagi, sama siya ang isuon na si Simon o Simon Pedro. Si San Andres mao'y nagdala sa iyang isuon nga Simon Pedro pagpailang ngadto kang Kristo. Siya usab nagdala og pundok sa mga hintel ngadto kang Hesus, usa sa mga kasaulugan nga atong babasa diha sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 12 bersikulo 20. O siya usab kadtong nagdala sa bata adunay 5 kapan og 2 ka isda. Bangani saya ang daw pagduha-duha o pagduda mag-unsa man ni para nining 5,000 ka mga tao nga pakaunon. Wala pa kani labot paghihap ang mga bata o mga babae. Ang pagdala og mga tao ngadto kang Hesus to gather people to Christ. Isip mga binunyagan mao kini ang usa sa pinakadako nga responsibilidad o kaakuhan. Tinuod sayon ang pagdala og mga tao padulong sa kahilayan o baka sa lingaw-lingaw kaysa pagdala sa mga kaigsunan padulong sa pagampo, padulong sa simbahan. Sayon ang pagpatapok sa mga tao diha padulong sa mga dula o mga kalingawan o baka kumbira, kaon. Kaysa pag-imbitar, pagtawag o pagdala sa itong mga kaigsunan, diya sa itong mga prayer meetings, sa atong mga prayer sessions, sa atong pag-ampo. Tinuod sa yun ang mag-istorya o mga binuang o mga pakatawa kaysa
Mag-istorya ta og mga seryoso, mga tinarong, o mga pagpahinumdum sa pagkamaayo, pagkamatarong sa ato ang kinabuhi. O gani na ang kabalaka, nga imbis kita ang mudani sa uban, padulong sa kaayo o katarong, ang resulta, mahitabo na hinoon, mabali. Nakita na hinooy madala, daw mawala sa pasing. Apan nagpabilin ang hagit, ngay padayon ang maayong mga buhat. Usahay sa itong mga pagpaningkamot, mawala ang gana. Labi na kung walay interes ang atong gitabangan, o baka walay makita nga epekto ang atong mga pagpaningkamot. Uban sa itong pagpadayag, muundang nako, dili nako, kamo na lang diha, o baka ang uban miyon o mausog pa'y layog. Usa sa mga dalaygon nga hiyas, labi na sa pagkakristyano, maong pasensya. Usa sa mga rason nga nung ipili ni Jesus ang mga mananagat, labi na ang maigsuon nga si Simon o si Andres. Si Andres, una nga disipulo ni Juan nga magbubunyag, ug siya gani nagpaila sa iyang igsuon ngadto sa Ginoo. Pido gidunta nga moreklamo siya nga himuon nga leader sa mga apostoles o magpasikat nga siya hinungdan nga nahimo ang milagro nga nakakaon ang libuan ka mga tao. Apan pabilin siya sa pagpailob o pasensya. Kini usa sa mga hiyas o kinaiya sa pagdala og mga tao padulong kang Kristo. Mudasig kita og mga tao, ato sila maymayan, pahinumduman sa kabubuton sa Dios uban sa pagpakita o pamaagi o ehemplo unsaon kini pagpahitabo. Apan naghagit sa pasensya o pailob kung kanus-a moabot o makabot ang bunga o resulta sa atong mga pagpaningkamot. Tinuod sa atong tawahanon nga limitasyon, mundang mawadaan og gana, mawadaan og kadasig. Apan kung sang kanunay ang atong mga pagpaningkamot atong gisubay, gisunod og gilantaw diha sa atong pangulo, atong leader, uban sa atong ligon, sa ligon nga pagtuo nga atong Ginoong Kristo. Posible gayud na ang paglaom sa pagpadayon ug kadasig sa pagtuman sa pagpahitabo sa unsa gayud ang gusto nato nga makita o resulta bunga sa atong pagtuo sa atong kinabuhi, labi na ang pangandoy sa kaluwasan. Bisan gani atong giila nga sigat Andres Bonifacio, he could have been our national hero rather than Jose Rizal. But God has another purpose. And always ang iyang plano o pamagi may matuman o magpahitabo bunga sa pagpailog, pasensya o pagpaubos. Uban sa panghinaot, sa makang San Andres, padayon kita sa pag-agak o pagpahinumdum sa matag usa sa kinabuhi, padulong ug uban sa atong Ginoo, bisan pa og dili kita ma-recognize, dili daygon o pasalamatan. Ang importante, ikaw lamang kitang magbuhat sa gipabuhat sa atong agalon, ang atong Ginoo. Naot punta.